Sige pa ko magwali, tugutin ko pag paabot sa mainitong pagtibaya sa bagong uli na to nga chapel chairman o nga itong PPC President Usam, atong municipal engineer nga gikan pa sa nasod sa Australia, Engineer Berry, atong i-welcome ang atong chapel president. Welcome back. Pakpak! Kasi nga tayo karning sigbin na ni Ron na ni Ron. Welcome back home ng Berry, Engineer Berry. Salamat kaya daghang-daghan ang nanimba. No? Daghang-daghan ang bisag hapon na karon sa adlaw ng Domingo. Viva Senior San Pedro Calungsod. Hatagan ato atong segunda patron sa Masibang Pakpak. Mga igsoon, ang ebanghelyo karon nagpahinumdom sa usa ka yugto nga diin na itok ang Ginoong Hesus. Kabantay mo? Hindi man daghang mga pipila raman ay mga asoy sa ebanghelyo nga nasuko ang Ginoong Hesus. Naay pipila pero karon una-muna jud ni siyang sukuha o atong bulangwayon. Dahil lain man ning account sa usa gani ka account kahimo jud sa latigo mao pa na karon. Kahimo sa latigo nga linobit nga nang limbuan ang Ginoong Hesus. Mura gawayal, no? Yung pagkakilimbuan niya mga lamisa, so muna-muna itong subuan. Kita ito tanaw na maglimbuan ni Marita Budagan, unahin maglimbuan o lamisa. Nag-isalibay ang ilang sensiyo. Saan may formang isalibay? Itsa nga witik sa gilid mo man isalibay. Salibay. Labay mo kaya po na salibay. Itsa, waslik, piringana. Mailhani mo ang iyahang sentimento nga nasuko dyan ang Ginoo. Nga naman nga nasuko man ang Ginoo, kung sa man ato mapamalandungan sa ebanghelyo karon. Duha ra ka butang ni akong ipambit. Primero, sa ebanghelyo karon kini paghinglo ni Hesus sa templo, gipahinumduman kita sa unang butang, unang leksyon. Nga lahi ang mga butang nga Dios noon og balaan, lahi ko tong mga butang nga kalibutan. Sa taninyo. Sa English na giingon og holy and sacred, na apoy mundane or worldly. Kanang kurkuran, kalibutanon man na. Diba? Ugan o manok, kalibutanon na. Pero kanang krusifiho, holy water, rosaryohan, altar, mga butang kanang balaan. Diba? Naay gitawag o things nga sacred, maghatod ka na to, magpunting sa mga butang Diyos noon. Napoy mga butang kalibutan noon. Kanang kwarta kisulod sa kulita, sama na kalibutan noon na Diyos noon. Sama na. Mauni duha ka distinction sa mga butang. Ingon na Ginoong Hesukristo, adyaw ninyo himo ang merkado, ang templo, ang balay sa Amahan. Nga naman sa may nahitabo, gihimo bang baligdaanan ang templo, balay sa Hudiyo, balay sa Diyos, o gitahod nga bala ang lugar sa mga Hudiyo. Gitagaan kitag leksyon nga ang mga butang nga balaan angay natong tahuron o respetuhan. Amen? Sa ato paday, lahi ang atong ipakita nga pagtahod sa mga butang o mga dapit nga balaan o maminaw ta sa ebanghelyo karon. Simbahan, balay man sa Dios, kapilya, adoration chapel, altar. Ang altar na to sa pamilya, balaan ka na nga dapit, o balaan ka na nga pwesto sa atong bahay. Kumusta man ang inyong mga altar sa inyo? Gitahod ba na ninyo as balaan nga dapit? Naman ay suga. Ang mga imahin dito, ito ba gitakaan o tahod? Ang Santo Cristo, sa may purma pasig, kakaungas na. Sabot mo kakaungas. Murag ka, basta kakaungas. Basig na puno na nag-anuos. Basig ibayan na nagtapay-tapay ang atong altar. Basig nung kurtina, anak, mura na tanawon o badging nga buang kasulsuroy nga kasuot og sayal nga pao. Pagtakod sa balaan nga mga butang. Sa simbahan, kung sa may attitude nato o muadto ta sa simbahan,
Kipahinumduman kita sa Ginoong Kristo nga kinahanglan yung tahuro nato ang mga butang nga Dios nun, mga butang nga sagrado o mga butang nga balaan. Mao nga hingusgan unta nato kini gitawag og dress code. Pagsinina og maayo, pagsuot og maayo. Mga sa makaraang mga tao magsuot ito mga badsi og burunda. Magbilod ito sila ikur. Na iban kurong dinilingin, apoy uban nga kuan ni ipabitay. Itong mga pikig naong balihon ng burunda, ari itong tabon dito sa likod. Pero matabunan itong naong nga sumidaon kaso. Apil na sa pagtahod na to. Nga, kana bang di unta na to ibaliwa ang mga butang na nagpahinumdom nato sa Diyos. Sa gani sa tumbay, butang dakong Santo Cristo diha, image ni Mama Mary, naman pwede akong kalindar sa tanduay ang naibahagi kahubo. Yan ikampo ni Diyos Santa Maria, ni nga na ko, ginoo ko, lahi naman po rin na alinhe. Gitapan ang kalindar o tanduay nga naibahagi kabol, doon rapon sa inyong altar. So lahi ang mga butang ng Diyos nun, lahi ang mga butang kalibutan nun. Sahay, mutigong tagpuro, mutigong taong barangay, atong rosaryohan, ilipit po ng suman. Kaya naaran niya, nanguha po tag suman, ito ijawat timuon. Pag-apuri sa suman, pagkaon ni mo, agot, ang suman, pagwan pa, rosaryohan ni mo na apil, ni mong ikip. Ngayon man hinglipit sa suman ang imong rosaryuhan. Ngayon mga butang nga, kada bang tahuron dyan nato ang mga butang nga Diyos nun. Ipahinumduman kita sa Ebanghelyo karon. Ang Ginoo mismo na suko, kay wa nila taghain pagtahod ang templo. Gihimo nila merkado. So salamat sa inyong pagtahod sa itong kapilya, sa itong simbahan, sa itong mga altar. Ang pingin ni mga butanga, kaya nagpahinumdum kini na ang kinabuhi, nagpunting nato sa mga butang na langit nun. Inigtanaw nato sa naong ni San Pedro Calungsod dinhi, nagpahinumdum kita nga kita po lami o makaapas kita ni San Pedro Calungsod sa laing kinabuhi. Umutanaw ta sa painting, sa nindot nga painting sa simbahan nato sa Balilihan, labi na kanang diha sa doong kanang lingin, mga balaan sa langit, nagpahinumdum na nato nga sila nga mga balaan na una nato piskay o makasunod po nila. Amen? These are reminders. These are reminders na to. Huwag today ka sa nangasama ko sa mga altar boy na to, mga convent boys kay nang hinlo sa simbahan, kapag tukar po o music nga rock ubos sa tabernacle. Yung matang ang ipangasamaan. Dahil sa altar boy, yung ipapauli o sa kasimana, kauban ni Gabriel. Ipapauli na ho kay kamulong kong misa, ang mga tao imaya sa Diyos, sige po duwag ML ang mga altar boy, tapok dito sa Kristi, ingon na anak, kay manamunang Piskaya, ang ilang duwa sa ML. Tahuro nato ang simbahan, ang mga banahan butang, o labaw sa tanan, ang pagtahod nato sa balay sa Diyos, unsa may labaw sa tanan nga nagpahinumdom po nato kini yung Temple of the Holy Spirit, Temple of the Holy Spirit mato ni San Pablo, ang atong lawas nga balaan usab sama sa pagbalaan ni Kristo sa ato nga pagkatao. Amen.